Pero i-check inyong kaugalingon, basig ka muna ang kabit. So, maugali na siya. Ayaw mo sige o check sa inyong uyab lang kay basig naa siya kabit. I-check inyong kaugalingon, basig ka muna ang kabit. Basig bago na kamo, naa na siya nauna sa inyo. So check your label, mommy. Ikaw, karon. Kinsa diri ang mga gipasa? Taghana oy. Luya ba? Palita ka kinabuhi ninyo. Bitaw sa mga gipaasa din ha, I feel you guys. Kana bitaw igo na tapulawon pero dili ta higugmaon. Rest in peace sa tanang nasayang at tulog para sa mga mali nga tao. Imagine na apay, pag-amping ha, pagkaon na, tulog na. Pero di ay dili kita ang gusto ka atong mga barkada ang gusto. Una, sa tanang mga paasa din haa, ay ninyong char-chari kung ako'y planong higugmaon ning. Naghilom-hilom ng anong mga kasing-kasing, muadtura mo sa mong kinapuhi para dugnokon ning. Makalagot. Karon, kinsa ang mga estudyante diri ah? Daganang estudyante oy. Kayo mga estudyante maglibog ko. Padagan-dagana sa piit amad kaayo. Pero paghubod-bukura sa mga taong may gusto sa ilaha aptik kaayo. Mga mga athlete, mag-uyab mo? Interviewan. Ganina pa ba ang labot mo? Uyab mo? Ano yung ginikanan? Ilan naman kamans? 10? Ay, tambag mag-uyab na di mo mag 11. Mag-ulit ka. Talagin nutrients deficiency. Ano siya naman? Asa mo ba yun? Asa ba yung mga Wag na din siya. Nakita na nakita. Ay, pangalan mo. Justin. LinkedIn. Plong. Tapos isa si Lutiin. 5. Gusto ko ng Adidas. Gusto ko Adidas. Tagataas ako number. Ikaw, usay-say si Muntiin. Usay-say si Muntiin. Gusto ka Adidas? Pag-ipon. Work hard. Itaw, karon. Kinsa diri ang mga nabiktima sa hangtod amigo rata? Daghan? Mao nga akong barkada lang. Ayaw higugmaa ang tao nga dapat amigo ra. Mao nga. Tagaan man gud ninyo og something ang relasyon nga dapat natin lang. Ayaw mo pa padalaan ng mga friend, kaon na friend, sabay taon niya, friend, asa na ka? Daghanag na biktimaan na og hihilak bandang huli. Mao na akong barkada ra gyud mo. Rule number 1 dila sa kinabuhi. Karon, kinsa ang mga single diri ang? Tulad ang anak, ako ang mga sakop, ang miyembro sa uga. Oo ko, nagkadaghan na ta. Giun sa pagbahin ang uban nga halin,
apan ang uban nagpabilin. Ang uban nangabasa, apan ang uban nagpabiling uga. Bitaw, palikod ato ang mga barkada, no? Grabe ka-selfish ni sila. Dapat kung makauyap mo, palikamutin yung mga barkada, makauyap po. Para kung mabasa po sila. Diba? Wala'y tiyay sa ere. Ingana ang tinuod na magbarkada. Pero pwede po nga, kung tahay, kapag sa inyo ang uyab, magkukuan. Pwede mo manimbita. Friend, asa ka friend? Wanna join? Wanna join? Wanna have fun? Sure. Tayo na. Palikamutin nga inyong mga barkada, makauyab po para hindi sila mabiling. Ha? Diba, daghan ang mga single, no? Grabe na. Sa mga single din ha, itaasin yung mga kamot. Kung naana mo sa boy, sinyong kinabuhi, karong hindi ka boy na mo. Iksoon, panukol mo. Ayaw mong pa-apekto sa inyong mga barkada nga na mga uyab. Kanang mga barkada na po nga makauyab lang, nga di naman agad. Daghan kayo na sila. Makauyab lang gani, di na mo ilang mga barkada. Pero bulagan na, dito na mo chat na, friend, asa ka shanta. Diba, ingana sila. Ang nakaapan pa, sila ang broken hearted. Pag abot sa inuman, kita'y di bangka. Kapag nag-blok sila lang, waman lang nangimbita. Sabi na, pero bitaw. Anong daghan o single ka ba mong ano? O kayong saon ang uban din haa? Tinagtuha, tinagtulo, tinag-upa, tinaglima, tinag-ulong ang mga uyab. Mga bagak naong. Ibang kuritas. Mura dyan kahimog thesis kay by group ang mga uyab. Kinuo ko. Maunang daghaning uga karon daghaning gasuffer tungod sa inyo. Ay gibang haros ninyo. Bitaw sa mga tagdinagahan og uyab din haan. Kabalo mo na ara mo din atik-atik lang mong inom. Pamuhiin na taon ng uban kay para makauyab naming mga walay uyab. Ginoo ko, grabe na dili na gid dali mga amo agi-agian karon. Sa mga panahon nga uga na gid kaayo ni tubig na lang yun nagabasa sa amo ka. Tubig ni maligo, mamatay gid ni sa dehydration. Ginoo ko, dili gid dalim, maunang please, cooperation and unity, maura gid na. Di pwedeng namilig pa. Ha? Di pwedeng namilig pa. Dili pwede. Iba na lang kaya. Ay. Kasi single rin ni Adaw din mangingita ko interview na ako. Single. Single! At gani gwapa. Hi! Bako ni nagpamatuod na dili ka ng gwapa na iuya. Ikaw no, biyaan ng kanila mams no. Shape pataw niya, bulagan ng nagihapon ka. Tinuod ni. Daghan na sayang ang ipang shape nga bulbul para sa mga maling nga tao. Mas, ganun wala kay uyab? Na choice or di ka siya galigawin? Gibiya siya? Ay, dili ka atong love moms kay kung love ka ato niya, dili ito nubiya bisa kung sa panang imuhang sala. Iinom lang na, total ang love, mura naman nagainom ka sa sugod, makaingon ka nga, lamia, oy. Pero kinalasan, makaingon ihapon ka nga, ay, di na po kaya. Kasakit! Di ka kauli, dili nga, di ka masakitan. Kay single diri, adire. Wala, single ka? Ha? Ay, yes! Ni number 4. Asa ka mo sulod nga CR?
single? By choice, by chance, or by choice? Ano man, ano sa'y dalilan? Jas! Good looking Jas! man Wait ka. naman! Jas! Ga-assume lang, Charles. Ay, assume ka. Ay, ayaw pag-assume. Maong masakitan ka kay mo, asa manggudayon ta, mo assume manggudayon ta. Sa mga butang nga dili dapat angay. Ikaw mo na. Sige, inom na lang. O sa mga dato din ha, order lang mo. Sa mga gipit ang kwarta, ayaw kayo maglihok at basig makabuak mo. Char na! Bitaw, enjoy na lang. Pisa pa ba? Nakasagan na ba siya, sir? Pila ka ba? Doon na lang. Dirito ko. Ay, nanasay mag-uya. Gurajun, pakaslan. Mams, dili pa lang gigakbayan, Mams, gipakaslan. I've been there. Done that. Ano siya? Single ka? Ay, sulot. Kita lang, layo naman tayo. May pasa akong mga damo. Abo nga pa'y tawag ako. O kung maumangganit, may pagmatugtog balik. Bitaw, single ka? After breathing? Single ka nga naman? Okay, tuloy. Bakit tuloy? Ano, tip-tip ba ako, sir? Nakakana ako ba, surgical knife. O sa'yo gusto niyo ka ng puro-pulaan na lang o puro ulo na lang. Ay, sir! Kaya nagbungot ko yung Gilog ba kayo na, sir ba? Patay daw. Isa na gusto mo try din na dapat pag-unita daw ko, sir. Wala na ni mali siya ha. Pareho mata lalaki ko. Nakapog ko. Brotherhood. Balo, peace na, sir. Ha? Brotherhood ba na, sir? Oh, da? Hi, sir. Bagong kaya? Charot. Enjoy ha! Enjoy the night! Are you having a good night? Good night. Dalagang, ulitawang Pilipino, yes. Napa? Wala na? Napa? Kalungan ka ba? Kurang taghihingalong. Oy. Single, ma'am? Lagi, pahit kayo. Pila na ka years? 3 years? Damaya, oy! Imagine 3 years! Finger looking good. Bitaw, ako lang sa imuha na ako nagkasuggest sa imuha. Daghan kong mga friends nga dugay sila nakauyap. Naabtan silang pika sa tuig. Ako lang ingon sa ila nga importante ang communication. Istorya-istoryahin. Huwag kang mag-alala ni makakaluwag-luwag din tayo ni Hilap na sila usahay. Kakuhin ni nagpahay sa katapan ni sige lang. Ano lang, pagbigol lang. Laban lang sa kinabuhi, amiga. Ayaw yung patandog. Mag-isog ka, magpusgan ka. Lumabas ka, demonyo ka. Kung kinsa man kang isabi, aning bayhanang, ano mo siya nakauyab, pahala sa tanas. Bitaw, Mash, iampo na ko sa talang santo nga makauyab na din ka ha. Unyag mag-block-block na mo kung makauyab na ka. I-invite mo mga barkada kay kailangan dyan ng moral support. Padala silang banner, go! Go Mega! Go! Ana-ana ha! Ay, kagwapa ay. Gwapa. Daghana dyan na itong gwapa no, pero di ka makauyab. Singot na mo na lang. Ayaw gawin
Lord, ayaw sa dyan taon. Ayaw isa dyan taon yung makauyag ko. Ano ko? Hindi pa karoon. Ayaw sa! Ayaw sa! Pura matagwa ko naman. Ay! Are you having a good night? Okay, good night. Bitaw, ako na ko ni Humanon. Siyempre ako ginahimo sa ilahi nga lugar. Nagapangita ko, nagasyagit ko. Unta na diri ang imong tubag. Diri sa Cagayan! Naay makagusto sa kuha! Naay mahigugma sa kuha! Musugot ko bisang char-char lang, wala yun! Sure na yun! Last man ni, kay muli kong tabaw ugma kung inamin ni! Wala yun! Kapangit na ko yun. Anyways, thank you, Cagayan! Thank you for inviting me! Thank you! Alright, thank you so much, Mr. Well Divina. Kung gusto mo maka-jam sa iya, he will be sa Superstar, the third floor. So, alright, thank you so much, Roel Divina.